Hi guys! Welcome sa among tahanan. Maginlo na yung isda sa kumbana guys. Ako na. No, mutabang man ko. Good. Ano to? Ano to? Ang lamas. Masa? Ang lamas. Asa ginutang ang lamas? Hi guys! Magsinamok na lang ko kay dili man ko yung patabangon. Asa ang lamas ha? Pichay. Ha? Pati po daw na pichay. Ako ano to? So, ang isda na mo kay unsa na siya nga isda? Sa dagat. Isda na sa dagat guys. Natural isda jud sa dagat. Lawayan. Lawayan ni siya no. Lawayan na. Nga patabangon guys. Oh, luto na lang ako siya guys. Kay dili man ko niya patabangon. Ay. Gusto na lang ako siya guys. Ayun, baka matunog ko. Nasaan Tunog siya na lang ako ko. Siya na maglimpyo. Ako daw ang magprito. Magamit na lang tag-helmet ani. Kay mahadlok man ta magprito. Joke lang bitaw. Smile po diha dong. Ayaw po pag hilom-hilom dong. Nakahubog to. Dagan mo. Ako lang daw magprito guys. Dito na ka. Sa pagprito, wala pa kayo nanin. Smile po diha. Na. Magatingog na kung tiyan. May sayawan na nimo. Sayaw daw. Ay lagi pagbako kay murag maluoy na ko sa imong kuan ba. Ano? Ano ba? Sweet. Sige na, bye! Bye guys! Sige na, bye! Magbabay na!